Problema ron sa mga LGU, dinis Metro Cebu, mura na lang hinuon og kanabang informant sa katawhan nga ilang gialagaran. Una, dito Cebu City, Porbida, di ay hingan Philip Savior. Sapra. Kukuha na ba din siyang middle name? Savior. Pero I'm the same niya. Nangatanggong ang mga tao dito sa Tisa, Gapon, Merkado. Perting laumag yun sa baha, nyor. Tulo ka kato termino ang kapitan diha. Ikatulo na po nun mo katermino pagka-concerts nagbayad sugbo. Nagtanga man lang gihapon ka. Dito sa Talisay, Samsam Gulyas, nasuko. Tungod adtong iyahang hiwing ban nga nasakpan nga, naglabay og susto nila tuladang basura. Ang mga tao ningon, ay na ninyong tiwasi in town ng Talisay, kay pirti na yung grabe, daghang kay na diskwido atong bagyong Tino, nga tungod po tos basura nga nagtapok nagmaayo o niya pag-abot sa ubos, mo'y nakapaawa sa suba, sa mananga, hinungdan nga naukay na noon nga si Ria Gulyas, yung asawa, gihinganlan og flood control queen. Diris Mandawi, si Mayor Junkie Uwano kagahapon nagpahibaw po. Ay ninyong agi ang Lupisay na. Ang Tipolo ay ninyong agi kay lawom kay tubig baha way makaaging sakyanan. Mura na lang sila in town og tig sulti, tig pahibaw sa mga constituente pinagi social media nga ay sa mog agi diha. Kining mga mayor perting kanabang murag na sila nadakdakan. Oh, ba? Sa congressional funds nga giingong dako kayog na libo dako kay pagburot ang mga kongresistang dunay flood control projects. Naloko na. Nga dinhes Mandawi matud pang Edward Ligas dagko kay tarpaulin ang kongresista tungod sa flood control sa una karon gipanangtang kunog hurot human nasakpan si Jerome Awit nga instead nga kabilya ang ibutang sa revetment o kanang wall ba ayay gibutang nga naman og lipak. Naloko na. Wa na gyud kuno matod pang Edward Ligas wa na gyud kunoy tarpaulin nga makit-an si kongresista Lollipop Uwano Dizon nga naghisgot og dako kayong kantidad sa flood control project niya. Dito sa Lapu-Lapu ang mayura dito si May Bibiko. Hastang luuyas mga May Bibiko in town. Matod pas mga taga-opon, uy, May Bibiko, nagsige man lang kagpasilong na pirti naman pagkabahaan ni Rimada. Samtang ang iyang kapikas ka kongresistang si Ahong, nagsige lang pangagdag, nagapamahaw na mamunta na. Mauni ang trabaho sa mga mayor karutik pahibaw, pinagi social media, kay nagbaha na diyan lapita, ay mog agi. Naloko na. Tanggil ara tanawa kagapon Mayor Junkie Uwano ay mo agi diha sa kwan Tipolo. Laom kay tubig ba May Bibiko na mga tao ni sukmatag hain naman tong 6.3 billion Madam Cindy. Naunsa naman in taon ng Lapu-Lapu perti naman pagkabahaan nyo ra. Hastang paita to ay napamutlo na mabutong kahoy dito sa isa ang 52 ka buok kay ang Arsinas developer murag nihangyo na sa Cebu City Council pinagi pod sa chairman sa Committee on Environment si Kunsel Joel Lee. Nayati na. Pwede pagkabahaa o niya og pamutlon pag ng mga kahoy 50 kapin agoy di pagkamusamot hinoon. Naloko na. Si Philip Savior hay naman kanyon porbida pasultion ka makabuhi gyud kag patay oy. Pero sus, tanawa imong katawas di sa kang ialagaran kanina itong kapitan pa ka. Naunsa naman ron? May ganis, Philip, pobre puyo stisa, matod pa. Kanini siya, executive secretary, amorag si executive secretary ni, at tong mayor nga na football nga hinganlan og Mike Rama. Yawa! Pahawa! Yawa! Pahawa! Madama ko nagsigig-singgit og yawa pahawa, Mike, nga imo bata-bata, pati mangilngiga. Hastang ngilngiga mo na diha. Karon, unahon sa nako, unahon tani og kuan. Kaning mga mayor nga nahimong PIO.
Kining mayor nga nahimong PIO ba sa ilang katawhan pinagi sa social media. Hastang paitas kahimtang. Ang mga kanibang mga kongresista like Peter Calderon ug imong tanaw Peter Calderon mo relax gyud kayo. Despite sa yung 26 billion nga nasurik mo at matod pa. Hindi ako nagikan sa mga dagkong tigbalita dito sa kauluhan, 26 billion Peter Calderon. Naloko. Chairman sa kaniadto kay di naman siya congressman niya ng mga asawa si Pizza Calderon. I'm sorry, Patsi. Mao na may kongresista dito. Siya nakakuha 26 billion at ang nakuha nyor. Dito sa labing suok nga distrito sa lalawigan Sugbo, 26 billion. Dires Metro Cebu. Ang Metro Cebu akong klarohon gikas Karkarne padong dito sa Danau. Gamay na hinuong kaayo og allocation nga wa man to nga di man ri ang baha in town. Naunsa naman in town ng gobyerno hapon bida. Loko na. Hay man po ni madapat yung 26 billion Peter Calderon. Nga ganong diri pod sa kuan, diri pod sa unsa tawagan ng kot-kot liluan. Diin ang ilang kongresista, deputy speaker pa yun si Diok Prasco. Anong pati mo po pagkabahaan din inyo, Permenyor? Naabot na ba kagahapon ay panghatag gasolina dito sa Toledo si Prasco? Naloko na. Abot og duhara kay ako kay kuan ani. Og wa ba kani masaag si Prasco? O nagpakaroon na ingnog, nagpasaag-saag aron ipabati sa taga Toledo o sa taga Tercero Distrito nga naad siya. Bisag ni adto si Rob atong bagyong Tino naad ay nasa karong panahon. Iyang gipaningkamutan nga mailhan sa katawhan para sa 2028 kay wa naman si termino basig siya kunoy mo pulis Kapitolyo. Sus buyag. Yawa! Pawa! Buyag. Yawa! Pawa! Sus Ginoo ko Garcia lang yan. Siya ko basig pamasin na ni ako na ni pangagpasa or basig nasaag lang isa sa Toledo. Or nagpasaag-saag lang hinuon siya dito kay Aron Ingnon na naarag yung ko wa ko moadto si Europe. Gipangutana taga dito nangutana taga Toledo nganong amni sardinas diok. Nay sardinas unta mas okay kayo. Mau ba? Hasta di malasas. Ato panang kamutan po, be. Makontang na to. Di mo tuwag ang impeachment manager o spokesman si Attorney Ace si former Congressman Ace Barbers, including si former Congressman si Jing Paras, kaya wa pa siya kakuhaan ko, no? Kaya na, ang submit pa sila. Karon pa, ang ilahang pagkatubang nito sa NBI, kabahin na ning gitawag og honey trap. But sige lang, unya to taon, basig makontak na to ni or ugma, pero ang itataglaing hinabi or parte ni baha, pinagrabi. Kini sila murag nahimo na lang parte nagkuha man yung pundo. Lali magtarpulin kag 100 million flood control, 200 million hain man ni ron nga na pirti naman pagkabahaan na hinuon ni nagbayan Sugbo. Di apoy ido ambot og asan na to makit Di apoy cute matay humas eleksyon wala gid pakita ko no. Loko na. Susluoyas mga Pilipino ang ingon ani no. In particular mga Cebuano, mo ni luoy kayong kahimtang karon sa mga magbubuhis nga ang mga magbubuhis salamat Congressman. Los ngano kutang kami pasalamat amuam ng kwarta inyong gikawat in taon. Yawa! Pawa! Kastang luoyas mga Pilipino. Sige lang kita sir. Yawa! Sige lang tani. Wagid matod pa sila ang mga kongresista mo ini asenso. Ang mga magbubuhis napunan og ka ang asenso ka. Mauna niya, sige lang tagbutara ni. Inig-eleksyon, tagaan kag. Alis opon, ang nabuali o bantong tag 1,001 ang ipanghatag. Karon tagpila na po ka ako. Pero wala may tarong kontra sa ako. Tinauna nyo ng tag 1,001. Gabiha bitaw ginoy, nagsige lang yun. Unya, mura ni silang mga, ug muadtos ilang konstituente na ay mga tapok-tapok nito, magpatawag o tapok-tapok, murag yung mga kurik. Murag ka namang,
mga Ginoo nga ni abot dito silang lugar kay kung salamat kayo kung. Salamat ko taon. Naloko na. Sige lang salamat bisag nagbaha na mong diha. Mo na din karon. Og imong tan-aw na sila sus murag yung mga tinuorang Ginoo pero sus og tutukan ang hitsura murag yung Hudiyo nga wa pa masangat og karo. Ba? Paita. Sige lang tanya, mura na hinuunog ko ang kanang kita'y utanga kabubuton sa atong kongresista sus Ginoo. Ang gasolina ko no gisod sa lata sa sardinas ni Diok Prasko. Loko na. Bugoy mo na junior. Naloko na. Sige lang tagbilib nila. Kay may laki, hayam larong may laki. Ang akong gituan nga nakapa-uminto sa katawhan nga iyang gialagaran dito katutuburan no matay ang mga mag-uuma dito porti pagkalisuras panahon ang mga agian mi sa una in the late 90s sus luya na dihang lugar ha. Killing fields pa na diha daghan pa kang NPA karon awa na ay porti ng dako na kay kausaban. Aljon Diamante ra gyud ang mga bitaw na boss pizza area interview Aljon Diamante bilib